So sa ka. Diin makalakawam. Sa akong stepbrother. Ni Paulo? Oh, Maayo ka no kay bisag igsuon na mas amahan ni Paulo pero mutabang gihapon siya nimo. Maayo pa si Paulo, kanino tog trabaho. Swerte kay ang asawa niya. ah, Naana ba sila anak? wa pa? Ha? Wa pa? Uy, kanugon good. Kamalas good ang Paulo. Trisha, may mo ba? Ayaw lang pagpangilabot. Ngano man ka? Kita ramang duhang nagstorya. Bisa na, lain kayong paminaw na eh. O niya, ikaw? Asa may plano ni mo siya mong kinambuhi? Oh, nasabtaan na da. Abi ba na ko bularga kas gawas? Wa pa gidi katawagi? Wa pa lagi, nagpaabot pa ko. Pila naman nakabuwan nga nagpaabot ka, eh. Maabot pa ka na. Basin, ingon ana na lang gid ka hangtod sa hangtod. Magsige na lang niya kapangayong tabang sa mong igsuon. Oh, Trisha. Number naman eh. Kinsam ka ni. Hello? Oo, ma'am. Ako ni. Ha? Makalarga na ko? Sige, ma'am. Andamon dayon ako ang kong mga gikinahanglan sa akong paglarga mo. Mao ba? Maayo hinuon nga makalarga na ka. Lagi day. Kanusta man daw? Basing karong buwan na day. Mo'y ingon sa taga-agency. Noon? Nga makalarga na ka? Maulagi, Paulo. Og, kabala ka. Hinahinayan ti kagbayad sa akong nautang nimo kung makasweldo na ko dito. Ay nalagunaw na ako yo eh. Di maayo ay. Paan? Kining magdubol data ninyo before ka mularga. Ha? Pero wa pa man ko'y kwarta din eh. Ay kabala ka. Ako'y bahala. Mao ba? I-treat ni dinner? Oray? Kung mao, mangita ko akong sulobon, ana. Ha? Kinahanglan gwapa ko. Aron dili sad kaingon si Paulo na ako nga low class ra ko. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Siyempre, igsuon ka niya. Dili na to sila hatagan og chance nga maubos ilang pagtan-aw nato. Sama sa panultihan. Fake it until you make it. Oh, Trisha. Hi kuya. Hi Tricia. By the way Tricia, akong wife si Chris. Hi! Sexy paghihapon ka ha, bisag mabdos ka. Thank you. Maulaging pabantayan yun din ako ni Paulo kung makalarga na unya ko. Kay basing ni Pauli na ako, wala unya ko asawa. Ay kabala ka kuya. Isaada ko nimo. Way makaduol si mong asawa. Bisan kinsa. Sige na Han, mga ona ta. Na-serve naman ang food. Kung magkalisod gani ka din eh, tawagi lang niya si Paulo ha. Okay, sige. Way kaso. Pag-amping baya din niya. Ayog kabalakan ako. Ikaw may pag-amping dito. Tuod, onsa maka oras malarga? Ilan naman ko kaadlaw din islang nasod.
Gimingaw naman gaya ko ni Tricia. Akong tawagan eh. Puhon mo chat lang niya ko ni Muha kung makasweldo na ko. Sige dong, amping diha. Ay, gimingaw na yun noon ko ay kunin mo da. Sus, pila rin pagdagan sa dawa ka tuig, uy. Sige na, kaya na po kayo gibuhat din eh. Okay, day. I love you. I love you too. Pila na lang kaadlaw kong paaboton. Huwag makapauli na ko sa Pinas. Makapauli na ako sa amo. Kamusta naman ka kong asawa, no? Di na ako makapaabot pa sa adlaw nga magkita mi. Ingon man sa akong anak. Nga nung maka magsulti nga moabot na di karon. Gusto ta kang i-surprise. Mao ba? Mas ni guwapa magkagsamot dayo eh. Nakoy dagang pasalubong para nimo. Og imong man para sa atong anak. Mao ba? Oh, unsa man imong gipanglain? Para ni Dong Paulo ug sa iyang asawa nga si Chris. Mao ba? Pero uwa naman sila. Ha? Kasi na. Nagbuwag sila si Chris ug si Paulo? Oo. Oh, wala lagi magisgot na ko si Paulo lagi. Sige manunta mig chat. Magkikistorya lang unya ko niya. Maayo pa. May pag-abot kuya. Salamat Paulo. Unsa man din hitabo ninyo ni Chris di? Di lang gid may magkasinabot kuya eh. Unya, kansad, masay kawilihan kay wa may anak. Paulo. Di na ta mag-istorya bahay niya kuya. Okay na ko, bahala siya. Ay, moro sad gini akong giampo dong. Nga dili mo abot sa punto nga ingon ana ni Tricia. Magpaabot na ko ni Tricia din eh. Lunch break pa mo din yaron. May kani kay sudra sa mall ning iyang gitrabahoan. Oh, yun na. Si Chris man na. Chris? Chris? Chito? Ay, Abot na di ka? oh, last week lang. Nagot sa mga din eh. Nagpaabot kong Tricia. Unsa? Mayo kay gipasaylo gyapon mo siya, no? Ha? Usi, Don't tell me nga wa ka mahibaw. wait, kadit lang ha. Saan sa man? Naa sila affair sa imong igsoon ni si Paolo. Oh, Nasakpan gyud ako sila sa akto. sa... That's the reason why I broke up with your brother. Oh, kuya. Kuya! Kuya, unsa ba? Usa? Ha? Usa? Nahibaw kong naamoy affair sa akong asawa. Iksuon kong traidor. Kuya! Pamutos mo si Nina! Pamutos! Ha? Nahibaw kong gibuang ko nimo. Nahibaw kong kabit nimo nga akong igsuon. Hayop ka! Pikaon kang dako! Chito! Laya sa niniya! O gibili na bata! Chito! Nagkabuwag din may ni Tricia. O gato ron, wa ako may baw kung kanusan ako sila mapasaylo. Kay dili pagid ko andam. Dini na lang tutob. Og daghang salamat. Armin. Recorded by Radio Mo TV. Mao kitong mga higalang kaagi ni Chito nga tagaliluan Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga naguluhan. How do you heal a broken heart? Ang
Mong kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Jelly Haka, ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala at mga sukang di paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papada, sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa sagawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamit. Ano pa na sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Pinamungahan, Cebu. Ang atong tatampo, nagdas sangan nga Joy. Recorded by Radio Mo TV. Nagkana sa lingi kumpra ni mama na ko, eh. Hi, Joy. Uy, Hi. Bert! Ikaw mo gaday na. Di ka na ko ni mo gipamalit. Lagi, uy. Unsaon, nasuguan mo kong mama. Dungan na lang ta. Dungan lang ta pa uli, kaya tabangan ti ka dana ng imong mga kinumpra. Ayaw lang, uy. Maikog na nimo. Ikog ba, oy? Mura may nauntag dili silingan nga maikog pa man ka. Biyan bilang mga bugat yabi. Ako'y daan na. Salamat sa pagtabang nimo na ko, Bert, ha? Okay, Roy. Ato na lang ko. Sige, Bert. Unya Sa- na nakaw, Bert. Mga unsa ta. Ayaw lang nang. Busog pa man ko. Salamat kayo. Ay, salamat in town. Nauman ako sa kong trabaho. Makagamit na gid ko sa kong cellphone. Oy, Joy. Di kay bisita, oy. Ato ba nga ni o? Kasi makibisita na ako. Hi, Joy. Abi, binakaukin sa akong bisita, uy. Ikaw mong guday ni Bert. Wa ba ko makasamok ni ma, Joy? Wa, uy. Wa nam sa ko'y trabaho. Biyaan sa tamo ha, aron magkasulti mong maayo. Sige nang. Nga na ding nasuroy mang kadinig kalit sa amo. Gilaay ko sa amo eh. Wa ko'y ka-istorya. Mao nga milaag lang ako din sa inyo. Mao ba? Kadiyot, Bert, ha? Andaman di kag juice. Ako rin may sigig storya diri, uy. Wa na makitingog-tingog. Nga di ka? Magulang ta ko'y gustong isulti ni mo, God. Ha? Unsa man na? Unya, dili ka masuko? Dili, uy. Nga ganit taon nga masuko man ko. Dili ka masuko kung ingnon ti ka nga love ti ka. Bert, Muna tinuod, Joy. Love ti ka. Ug karon lang ko makabaton og kaisog nga musulti nimo ni ini. Kinahadlok man ko masuko ka nako. Kay silingan bayata. Bert. May chance ka ko nimo, Joy. Wa gid ko magtuo nga manguyab ka na ako, Bert, ay. Ako sa ning hunahon-hunahon, ha. Okay ra, Joy. Nagkasabot man ko. Sige lang, makapaabot ko. Kung kano sa kamaluin ako. Nanguyab di ay si Bert ni mo? O lagi, ma. Unya, nak. Unsa may plano ni mo? Sugton ni mo? Wa pa ko may ma, uy. Oh, kung ako imong pangutan-on, okay man sad na si Bert kay buotan man ang bataa. Ikaw lang kung may gugma ba kaniya. Ang tinuod, ma. Gaan man sa akong buot niya. Aw, ikaw. Sugta. Tinuod, imo na kong gisugot.
Oh, Bert, uyab na ta. Salamat kay Joy. Ngo kunin mo panto sa dugay. Salamat kayo. Recorded by Radio Mo TV. Dali aras panahon sa. Walang hibawi nga mudagan na taglima ka buwan ang atong relasyon. Maolagi, paspas gid kayong dagan sa panahon. Pero maulagi sab. Wa pagi ko makakiss nimo. Unya na lang ko ng kiss good kung makasal na to. Natural lang magunang kiss ko. Uyabon ta. Bert, Sige na ba? Pag-isa ko ba? Kadi utrabitaw. sige na lang, uy. Pero sa aping raho. O lagi. Sige na. Kiss na. Piyo nga sa imong mga mata. Nga nang ako mang piyungon. Piyo nga lang. Dili ko ganahan nga imo kong tanahon. Sige na lang, uy. Sige na. Kiss na kay ipiyong na ko. Oh, huy! Tikasan, uy! Sige, Silip sungkot ka ni Kiss. sige lang, good. Uyab bitaw ta. Bert, Joy, Bert, gikakos sungkot ko ni mo. basag lang ko sa kong bato ni mo, Joy. Bert. Ay, ginoo ko. May nahitabo na mo ni Bert. Unsaon naman lang kung mamabdos ko. Joy, nakabantay ko ni Murong ni aging mga adlaw ba nga luyahon ka? Naunsa man ka nakikipamati? Ha? Wa man ma. Kuwang lang ko sa tog. Dugay magud kong nakatog gabi. Nakagitan ako nga salita. Maon na. Magsige magud magpadaan ang salida-salida sa inyong cellphone. Katugo niya sa'yo oy aron makabawi ng lawas nimo. Lain gid ang pamati sa akong lawas ta. Og duha na ra makabukan gawa ko regla. Kuyawan ko inita. Magpalit ko pregnancy test, B. Ginoo ko. Positive. Mabdos ko. Kinahanglan nga mahibaw si Bert ini. Mayo noon nga mabdos na ka. Nalipay ka nga mabdos ko, Bert. Oh, kay makita naman niya ako sa kong liwat. O niya, sa may plano ni mo ron? Mag-ipon na lang ta. Dili ko ni mo pakaslan. Magpakasal ta, oy. Pero dili pa karon. Unya na kung makatigom na ta. Sa pagkakaron, pag-ipon na una ta. Sige na lang, uy. Aray! Dong Bert! Joy? Sakit kayo na kong tiyan, Dong! Ha? Uy, hala. May anak na tingali ka. Dali, dalon ka sa ospital. Noon sa man ka? Nga nang hopaw man ka? Naghuna-una lang ko, day ba? Duha na kabuk ang atong anak. Nagtubo ang atong mga anak. Nagkadako sa bang gasto nato.
Onya, unsa may plano nimo? Kuan nakoy kaila nga to sa Cebu ba? Nagtrabaho. Nya iya ko kung tabangan nga makasud sa iya nga gitrabahoan. Dako ra bang sweldo? Mao ba? Ulay. O mananghiligan ta ko nimo nga manarbaho na lang ko sa Cebu. Aron nga may ikasuporta ko sa atong mga anak. Sige dong. Salamat ay. Sige lang day. Pagpadalan ko nimo kada sweldo nako. Sige dong. Og, amping be dito ha. Oh, ikaw sabday. Amping din ha. Nganong nisugot ka man in town, uy, nga malayo si birthday mo. Nga naman da ma. Syudad ko ng iyang adto, anak. Unya, tuwa dito ang tanang kahilayan. Naidaghang gwapa nga mga babae dito. Unsao naman lang kung matintal sa lain si Bert. Dili tingali na mahitabo maui. Buotan si Bert. Og mahal mi niya. Maayo lang unta. Hello, day. Kumusta naman ka diha? Okay raman dong. Nagoy pa nga kwarta karon. Kuhaw niya ha? Sige dong. Salamat kaayo. Ha? Dili ka magpadaron og kwarta? Hindi lang sa day. Nga naman dong. Naapiki ko rin sa kwarta day. Kay tulora ka daw nga akong trabaho. Karong si manahagod. Mao ba? Sige lang day, mabawi lang ko nimo sa sunod si manapuhon. Sige dong. Maayo kay nasuroy ka din hi, Joy. Nga naman da ma. Nak, uwa ka ba'y nabalitaan bahin sa imong bana dito sa syudad? Wa man ma. Nga no da ay. Naatay silingan nga dito gikan sa syudad. Iya ko nung nakitaan si Bert nga may kuyog nga babay og sweet kuno kaayo. Unsa? Ayaw pagtuwa na, we. Bert, Ano nga ako kataw ng buhaton, ha? Naaman mo nga akong pamilya. hinaot pa unta Bert. Joy, kung unsa may mo madungog ang mga tabi-tabi diha batok na ko, ayaw pagtuwa na. Kaya dili kid mahitabo kang binuang ko nimo. Salamat dong. Pila naman kasi man ang nakalapay. Uwa naman magpadagwar na si Bert. Og dili sa makontak yung cellphone. Akong ibili ni mama ang mga bata. Adtoon ako si Bert sa iyong trabahoan. Wa naman si Bert magtrabaho din ni ma'am. Ha? Hain man ron si Bert, sir. Nilargam do siya Manila, ma'am. Kauban siyang uyab. Unsa? May uyab si Bert? O ma'am, dugay naman to niyang uyab, ma'am. Og yun lang to si Bert, og trabaho din niya sa among kumpanya. Kay, ato na kuno to sila sa Manila manarbaho. Kinuo ko. Kung mauna, gabiyaan na din ko ni Bert. Yakapin mo ako ng mahigpit. Ingon sa nidat og nako ang kalibutan sa akong nasayran nga gibiyaan mi ni Bert og niuban siya sa laing babay. Kanimo Bert, kung namati ka man karon, nagpaabot gahapon mo sa imong pagbalik. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Joy nga taga Pinamungahan, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, maghihintay ako. Maghihintay. Ang mong kaagi gibata no daw sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala o mga sukinti paminaw
Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Class, Ma'am! sugod ka rong Lunes. Dili na ako may mutudlo ninyo, ha? Kay happy tagit pa mga anak. Pagka kasi, ma'am! Kasi way klase good town. Naay substitute teacher. Siya may upulin ako sa pagkakaroon. Wow! Oh, Chad, Yes, ma'am. since ikaw man ang class president, ikaw may binlan ako sa imong mga classmates, okay? Yes, ma'am. Good. So, kana lang sa... See you soon, class. See you, ma'am. Mayon tagbatanon niya, guwapa ang mupuli ni ma'am, no? Ikaw ba? First year high school pa lang ganito, pero chicks na kay ka. Pag chicks na Mas kay ka. nindot man gud na kay dili boring atong kinabuhi ba? May pagyas ko nimo nga eskwela ra gyud. Moy na sa unahon na. Sam ka, Ay, ma'am, saan na siya to? Ay. Ikaw pang chicks na kay ka. Hala. Ikaw pa niya. Ay, kini moy nindot di lay. Di pati guwang. Good morning, ma'am. Guwapa si bay, guwapa nang uto na ba? Ha? Uy, bay. Unsa ka, uy. Oh. Grabe na makadaan mong toto ka. Ganahan ka ni ma'am, no? Klaro kay ka. Ha? Ganahan ko taon. Dili, Day. Chad? Kinsay Chad? Oh, bitaw ka, uy. Yes, ma'am. Ako, ma'am. Ado ako sa faculty room after sa klase, okay? Okay, ma'am. So, mauna to ko mga instructions nimo ha, isip class president. Chad? Oh, yes, ma'am. Ganina rin kang nagsigig tutok na ako. Nabay hugaw ang akong naong? Wa man, ma'am. Pero tik man gani ang imong naong. Ha? Wa, ma'am. Sige, ma'am. Mapaulin ako. Amping Chad. Agay, boy. Agay ka bitaw ron, ha? Sa kadagan limog magustuhan ang imo pag yung maestra. Guwapa man kayo po. Murag, nainlab gani ko niya pa. Uy. Ay, bayani mo. Bahala ka, uy. Kapoy ni mong bata ka. Karon pa man ko nakasway ko yun, ani. Dili ko makatuog tungod sa usap babae. Sige lang ko nauna ni Ma'am Miriam. Basta dili kani ko makapugos akong kagalingon kani. Sultihan gid ako si Ma'am sa akong na-feel para niya. Yes, langga. Nag-unsa man ka din sa faculty room? May importante ka bang tuyo? Oo, Ma'am. Unsa man? Dali, lingkod. Ma'am, I love you. Seryoso ka, Ma'am. Love di ka. Dong, Chad. Guwapo ka. Buutan pud ka. Pero, bata pa kayo ka para nako, Dong. Oh. Siguro kung naka sa hustong edad, dawaton ko ng imong love. Pero dili pwede, Dong. Oh, kung mo na, huwat ako. Ha? Huwat ako nga mula ko. Para pwede na tanduha, Ma'am. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Uy, kapiha. Bilib pa na ko sa yung fighting spirit, Migoy. Ganahan gigay ko ni Ma'am Migo eh. Basta makakita gani ko niya, no? Murag ka nang muslo mo ang tanan. Ha? Ganahan kay ko nga magsigig tutok sa ingnaw. Kibaw ko nga siya na gid ang akong makadayon ini, Migo. Hala no? Nayabag ng tingay ka, Migoy. Yabag. Ka mga bata pa na to.
Sulting na ka na. Lano. Tinuod man sa awa niya oh. Si Ma'am Miriam gyud niya nga akong masawa. Oh, migo. Buwak? Para unsa man yung buwak ka dong? Para nimo ma'am. Para nako? Pero dili man nako birthday. Dili sa doon Teacher's Day para hatagan ko nimo buwak. Ma'am, di man siguro kinahanglan og okasyon para mohatag kag buwak sa usa ka tawo ma'am. Kung nakay gimahal ipakita man gini mo pirmi nga mahal nimo sila, di ba? O nga importante sila nimo. Mura baya kag dakong tao makadag storya. Pero salamat ani dong ha. Sugod pa lang na ma'am. Daghan pa ko pwedeng buhaton para mapakita na ko nimo nga love ti ka. Ha? Ala, sige. Padayon sa imong pagpangambisyon. Pagtagbaw samtang makikita pa ka sa imong maestra. Ha? Unsay samtang makakita pa ko sa kumaestra pa? Eh, hapit naman mahuman ang school year. Sunod tuig, adto na magka sa syudad mo eskwela. Unsa pa? Di ko masugot ay. Di ka mo sugot. O sige. Agong ingnon imong maguang ha, nga di ka mo sugot para makasab-an ka adto. Pa? Ha? Mubalin na ka og eskwelahan, migo? Ha? Di na dito magkita ini, migo? Unya na tayo magkakita ini ba? Di ka man ako college? Igo? Dugay-dugay pa to ha. Unya, nangid na ka ni Ma'am Miriam. Ato na ko si Onya. Human sa atong klase, migo. Ha? Mubalhin na kag eskwelahan? Oo, ma'am. Uy, wa na day akong paboritong estudyante day ani. Ha? Paborito ko ni mo, ma'am? Uy. Maayo sad biya kas klase dong Chad. Mingaw na unya ko nimo dong. Ma'am. O karon na lang hinuon ka mo balhin nga permanent teacher na ko ninyo din sa eskwelahan. Tinuod, ma'am? Oh, kung na ma'am. Ayaw ka bala ka. Balikon ti ka, ma'am. Ha? Uman ko makagraduate sa college. Kung wa pa kay uyab o kung wa pa ka maminyo. Ako yung mga asawa ni mo, Ma'am Miriam. Dong Chad. Nisagot ka nga din hinalang ka mo po uban ako. Oo. Ingon man si Papa nga masuko kuno ka kung dili ko masugot. Oh, masako ko. Kay gusto na ako nga mamonitor ka. Bata ka pa o kinahanglan nga makauman ka eskwela. Nakasabot ka. Oo, ate. Dali ala sa panahon natin, no? Murag ka no sa panahon nga miyanhi ko linhi para motiwas sa pag-eskwela. Karon nagtrabaho na ko. Oo, pas-pas tayo kay saan focus man kasi man pag-eskwela. Maogid ate. Pero kininti, gusto na ta ko mapauli sa ato. Sige, Wala bagay ko sige. magapauli bisag ka usa. Mauli kay, sige ako ino si Papa nga mauli ka. Ang pagbalik, migo. Salamat, Pigo. Uya, sa may unang laag ni mo ron, ha? Ato na ko si Ma'am Miriam sa eskwelahan. Ha? Wa naman si Ma'am Miriam, migo. Ha? Pagtarong eh. Wa na lagi siya. Wa na siya magtudlo diha sa ato eskwelahan? Sa una? Dili. Wa na siya ba? Patay na. Unsa? Oh, abi na kog naibaw na ka, migo. Namatay naman to siya. Hinaman siya cancer. Oh. Asa sa gilubong, Pigo? Naibaw ka ba?
Kasalanan ni mo, maboy. Ingon ka. Imo ko pabuton. Unya karon nga balik na ko. Wala ka. Hibuan pa. Mas may pagwala lang ko mabalik. May buhi maunta ka para na ako hangtod karon. Love kihapon ka, ma'am. I love you, Ma'am Miriam. Karon, yabot na lang kong ingon ani nga edad. Pero, dili gahapon mawa sa akong hunahuna si Ma'am Miriam. Wala sab ko magminyo. Di nila lang ko tubog na kang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may higalang kaagi ni Chad nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit kanikulan, Can't Help Falling in Love. Dili ko makahatag ni mo, anak. Pwes man nagukta. Okay na di ay ni mo. Ganun di man. Dili anak mo iapas na ako ni mo, Shasha. Ikaw, tungod kay mahal kay tika. Mahal sa tayo ti ka, Raymond. Olivia, sugod ka ron, ani ka na mo puyo, tipo na mo, ha? Og sugod ka ron, mama ug papa na, mo imong itawagan na mo. Okay, ma. Pa. Sige na day. Ipahimutang na ng iyang mga butang sa taas kay ang damon ko na sab ang gidana tong pagkaon aron makapanihapon na ta, okay? Ah, sige dong. Abi ni mo dong, karon ba kumabatig ingon ani nga kalipay sukat-sukat. Tungod ba kay miabot si Olivia sa atong kinabuhi? Oo, siya mo hinungdan nga nung murag nakompleto ko. O hangyo ako ni mo dong ha. Bisan unsay may tapo. Bisan dili pa nato siya tinuod nga anak. Unya, unta ang pinga ni mo siya og mahalon. Protektahan ni mo nga murag imo siyang dugo. Kitang duha mo amping niya day. Kitang duha ang ubuhat ana, okay? Salamat dong. Olivia, tawagan na sa mama ni unak. Pukawa na, ingna nga mga una ta. Okay, pa. Ma? Ma! Si Olivia man ron? Gusto mo kayo na itabo? Olivia, saan ito po? Si Mama, dili mo mata! Shasha! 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 Kinugo! Shasha! Pa, pila na katuig nga wala si mama. Wa ba dikit na nung mangita og lain? Wala ko yung laing mahalon pa nak. Kundi si mama ragid niya mo Shasha. Ano kung si mo kagwapo pa oy kan mauna? Pero nakasiguro gid ko pa. Kung naminaw man gani sa mama nato ron, ganahan to siya nga malipay ka sa lain. Ay da, wala say mo punit na to ikitiguang na ta. What if di ay pabi, naa pa? Olivia, nak. Pa, concern naman sagot ko nimo. Dili man sa ingon nga pasagdan ti kaha inigiguwang na gid nimo. Tungod kay dako kay kog pasalamat ninyong mama Sasha nga gisagop ko ninyo. Gati man pag-ayo o gipadako gid nga mura ko ninyong tinuod nga anak. Ang ako lang syempre ganahan ko nga makakita nimo nga malipay pag kagbalik. Malipayo na kung naa ka nak. Lahi nga kalipay akong pasabot pa. Kalipay pares atong panahon good nga naapas mama Sasha nato.
sukad masukad. Wa na magug ko makakita nimo nga mupahiyom kag sama ato. Olivia. Tabangan ti ka pa. Oh, unsa? Olivia, na kung sa man ni, oy. Pa, di ba niingon mo ko nimong tabangan ti ka? Tabangan sa unsa, ha? Nag-set up kog date para nimo. Unsa? Uy, binuam. Muli na ko. Pa, ayaw sa good. Suwayin lang ba? Ay. Di na daw siya. Unsa? Kinsa ba, ha? Olivia? Tita Wendy, right? Wendy? Raymond? Oh, wait. Managkaila mo? Recorded by Radio Mo TV. Ex na ko siya. Oh, pa. Nak, may mo bang biyaan o namin mo? Sige pa. Kumusta ka na? Nia, okay ra. Wa kag yun di ay magminyo? Doon ay mga nakarelasyon pero wag yun magdugay. Hangtod Nia, natiguwang na lang ko. Oh, Wendy. Pasaylo ako sa akong nabuhat mo. Kalimti na lang to, Raymond. Dugay na itong nahitabo. Naka-move on naman sa tas o sag-usa, dili ba? Pero dako gyapon gugsa nimo. Kami si Sasha. Nibiya ko nimo tungod di. Nibiya ko kalit nimo nga wa man lang gani ko maka-istorya og tarong nimo. Tinuod na. Og dako to kabahin sa akong kagahapon kung nganong Nia. Nag-antos paghihapon ko hangtod karon. Unsa? Sa tinuod lang. Dili lalim tong imong gibuhat na ko, Raymond. Hinungdan nga nahimo kong desperada ato panahon na. Hangtod nga nababdos ko sa lalaki nga dili ko kayang barugan. Gibiyaan ko og nawalag kalit nga murag buwa. Unsa? Sa ato pa naa na di kay anak. Oo. Og hangtod ron. Padayon paghihapon ako sa gipangita. Oh, Gibilin ako siya sa dapit nga naay pwedeng musagop niya. Tungod kay dili na ko kaya atong panahon na nga buhion siya. Wendy. Nagampo ko nga unta. O sa kaadlaw, anak. Makita na ko siya. Og mapasahilok ko niya. Wendy. Sa ato, papa. Doon na siya anak na nawa. Mao ka na anak. Mauday nga makita gini mo si mga matang mugulanon siya. Nakonsensya ko. Ha? Tungod na mo ni mama ni mo siya sa una, maong nag-antos na siya karon. Dako mi kabahin sa iyang kasakitan karon. Pa, Buutan si Wendy. Pero, giabusaran ako siya. nagbahay ka ba? Bisag kanus anak, huwag ko magmahay nga gimahal ko ang imong mama siya. Pero, di sana ko malikayan nga, di makonsensya sa gibuhat na ako ni Wendy. Anya pa? Unsa may plano ni mo ron? Mamawi ko niya. Hindi di pa uwi ang tanan aron makapamawi ko nimo. Raymond. Sultihi ko. Unsay akong buhaton aron makabawi ko nimo. Tabangi kong pangita sa akong anak. Ha? Mutabang ko pa. Sure ka, nak? Nakasiguro ko nga parehas na ako. Doon na si anak nga nangita siyang tinuod nga inahan.
Aron matubag ang iyong mga pangutana. Olivia. Uwa ka ba rin ibalik sa iyong gibinlan niya, tita? Nibalik ko. Pero sa dihang nangutana ko, nangabang na lang kuno ang nagpuyo atong baya nga akong gibinlan niya. O wa na sila masayod kung hain. Ilhanan, tita. Uwa ka ba gibilin nga ilhanan? Doon na, Olivia. Kini ay. Uy, Kining kwintasa. Hinimo ko ni sa daga pa ko. Ugwa ko lang i-design nga parehas ani, kundili sa akong anak ra. Gipasulog na ko niya ang kaparehas ani sa dihang ako siyang gibilin. Unsa? Dili ko may mong masayo pa. Doon ay kwintas na kituguan si Sasha sa adlaw mag-isa ko na mo si Olivia. Kun mauna, mas dali ang atong pangita sa imong anak, tita. Kadiyot lang Kadiyot lang yun. Dinila mo. Doon ako'y kuhaon. Mao ba ning kwintasa? Oh. Ayun pa. Ngano na ka man, ana? Ako nang hinimo. Babae ba ang imong anak? Oh, Raymond. Oh. Babae siya. Pa? Parehas na ba siya pangidaro ni Olivia karon? Oo. Ngano, Raymond, ha? Olivia, anak. Sa dihang gisagop ka namo, apil ni sa gihatag ka namo, kining maong kwintas. Unsa pa? Sa ato pa? Sa ato pa. Dili ninyo tinuod ga anak si Olivia. Sinagop lang ninyo siya. Mao ka na, Winnie. Kinuo ko. Ikaw di ay ang akong anak. Ikaw di ang dugay na akong ipangita, Olivia. Pasaylo ako. Pasaylo ako, anak. Lambay sa kalibutan. Kinsay magdahong nga ang among sinagop. Anak gay nimo, Winnie. Anak, pasaylo si mama. Pasaylo ako sa akong nabuhat niya di mo. Unta atagan ko di mo laingi kayon. Mamawi ko ni mo, nak. Isaan na ni mama, mamawi ko ni mo. Unsa? Mao ka na, Winnie. Kung natagan ko ni mo gigayon, isaan ako. Nga di nagyunti ka pasakitan pa. Raymond. Naibaw kong dakukugsaan ni mo sa una. Pero nagmahay ko sa akong pagpasakit ni mo. Maong please. Patagan na itong ikaduhang higayon ang atong kaugalingon. Dili na ta mga bata pa. Nasay kong mismo si Olivia ganahan sad nga magmalipayon ta. Ang tinuod. Wa man gyud ka mawa sa akong kasing-kasing, Raymond. Kung mao, magpakasalta sa labing madaling panahon. Ha? Ma, pa? Yan ang snacks. Uy, nagakos lagi mo. Sabot na pasabot, ani. Kami na, Olivia. Og sa di madugay, pakasla na dahin nako ang imong mama. Yay! I love you, Raymond. I love you too, Winnie. Hakog man kung paminahon sa uban tungod sa kong pagpasakit niya sa una. Pero gibati na kung duna pa di ay ko'y gibating pagmahal niya sa diyang nakita na ko siya pagbalik. O gusto kong mamawi niya karon. O karon minyo namin ni Wendy. O malipayon mi sa among pagpuyo uban ni Olivia. Di mi na lang kutob. Dagang salamat. R.M.N. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Raymond nga taga Mati Davao City uban sa awit ngayon kita ngayon awit nga nagkalahan unbended ni
Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Norin. Recorded by Radio Mo TV. Makigbuwag na ko nimo. Nurin, Nagtuo kang wa ko mahibaw sa imong pagbinuang nako, Joey? Gipaabot ra na ako nga musulti ka na ko sa tinuod. Ug mag-usab ka. Pero murag tanaw na ko nimo wa man kay plano. Maong magbuwag ta. Okay, fine. Mayroon sad kay kinakigbuwag na ko. Aron dili alisod para nako. Unsa? Mayo pag makichat-chat ko din higlain. Malingaw pa ko. Da, di lang ta palabig seryoso aning butang. Kay basig binuangan na sa niya ta. Oh. Uy. Namay ni chat. Robert yung pangan. Kuyog tan, ako'y palitan sa mall. Sige ba? Wow! Milagro, ditsug-sugod. Sige, i-chat na ko ang time o ang place kung asa ta mag-abot ha. Okay, Day. Ha? Dili ka mudungan ako uli? Una na lang. Asa pa man di ka? Gabi naman. Na ako'y ka-meet up. Wow ha? Bago pa lang gani mo nagbuwag ni Joey, nana din kay ka meet up? Malamang! Ay, lisod po kayo, mauyan to na kong tawhana nga, wa man to'y ayo. Pasag din na lang gugkugod. Basin pa daig mo na ni akong forever, di ba? Okay, fine. Good luck. Nurin? Ikaw si Robert? Ako. Kagwapa man lang ni mos personal, oy. Ha? Thank you. Ano asa man taron? Ikaw, asa man ta? Sure ka? Basta sure ka na ha? Ako ang imong gipangutana. O, lagi. Chicken ta? Onsa? First time pagkandi na tong kita, makig-check-in dayon ka? Kabastos ko ni mo. Nurin, kan alagkos ka ng tingog. Tungod kay bastos ka? Ako pa ni mo na may pagmupauli ka. Unsa? Papaulion ko nimo? Bago pa ko labot din eh. Wa ko'y labot. Kung gusto ka, laag ko mo. Ayaw kong sa muka. Bye, manyak. Ha? Nurin. Mauna diha. Ay, dawato na lang gitingali na ako nga wa ko'y swerte ani mga lalaki. Kung dili to udway ayo, manyak sad. Pero magkatawa ko ha. Grabe cute yung guts, no? Nga nangayo din siya ng butanga. Bisag, o nang higayon palang ganit ninyo nga nagkita mo. Mulang? I-chat ang kraho ay. Noreen, sorry na. Abi manggod na ko nga parehas ka sa ubang mga babae. Pasayloan ako, please. Pahala ko rin diha. Isin rin kiti ka. Aw, mas maayo gid ganit tingalig, i-block na lang kiti kabi. Ay, Noreen.
Nausaman ka nga nuwa pa magkamag-ilis diha. Nga naman day ma, asa man day ta? At tasbay ni Ate Jordan ni mo. Nang-invite man to. Katubang border na to dinhi sa una nga bayot. Bag-o naman ang iyang bayron, unya ni pa-blessing sila ron. Paadtoon ta. Oh, mao ba ma? Ay, salamat. Nakaanhigod mo. Hi Nong. Uy, kadako na ni mo no rin. Uy, parison mo sa akong pagumangkon. Ha? Naadi kay pag-umangkot? Oti, oy. Ay, asa man? Ay, tuwara ay. Mao pag-abot ay, bago pang abot. Siya? No. Pasensya. Nalangay. Ay, okay na dong. Ay, ila-ila mo sa anak sa akong landlady sa una, nga nangabang pa ko. Si Noreen. Nurin? Ikaw? Ay, managkaila mo? Recorded by Radio Mo TV. Ay, kaila kaayo. Abi mo gani mo, Ate Jen. Kining... Tito, mag-istorya sa Miss Gawas, ha? Okay na? Kini ma'am, sorry gig kayo, ha? Mag-istorya lang ko ni Lorin sa Gawas. Aha. Ako sa ni siyang dalon sa Gawas. Unsa ba? Nganong gidaman ko nimo dinis gawas? Imo paging gitabunan akong baba. Mahadlo ka mo sumbong ko nga nanghagad ka check-in ako. Hindi mo lagi ng baba mo. Mauhaw ta. Sige ron, sige ron. Pagdirog balik ka to. Kisan ta ka. Unsa? Ikaw ba? Pasultihas ako. Sayop kasi mong gituhuan ako. Nga, gitistingan naman ti ka ba? Unsa? Oh, gitistingan naman ti ka, oy. Gitistingan tara ka. Pila na magud ka mga babae nga ako nga gitry og meet up gud. O karaghanan sa mga babae nga ako nga gi-meet up. Magpagamit gid sila. Unya ikaw man magpabayad. Ha? Oh, mao na. O dili man sa ingon nga pagpang-judge, no? Pero kadaghanan sa mga babae karon mga nindot kay muda silang kauglingon. Magtuo tang tarong pero di ay manggamitay. Pwes, dili ko ingon ana. O gani nga mga hikupa sa ilo nimo. Pero di man gikamutuon ako. Unsaon ako pagkahibaw nga tinuod nang imong gisulti nako. Nga dili ka ingon ana. Sige ko na be. Hatagi kog lain chance. Hatagi kog lain chance. Okay? Ila-ilahaw na ko before ka mo judge na ako. So, unsa na may status ninyo rin ni Robert? Getting the now stage. Mag-ampo ko nga unta, kamo na lang gyud. Aron sad mapahimutang na ka. Day. Day, wa na ka magkabata, no? Og labi nang wa na nagkabata sila sa magpapa nimo. Unya, nag-inusara rabi ka nilang anak. I know, wa ka nila gi-pressure, pero one thing is for sure, deep inside, gusto sila makakita nimo nga masettle na ka. Day. Norin, taon-taon sana ko napaabot nimo. Unsa man, wa pagyapo ko chance nimo. Ang tinuod, Robert. Gisugot ati ka. Sure ka? Oh, lagi. Tarong ba? Kita na. Yes. Yes. Isa na ko, Norin. Panggaon ug mahalon ti ka. Robert. Ipa-ila-ila na ko nimo sa imong mama? Oh. Gusto ko nga makailas siya nimo. Sige. Kano saman? Ma, si Norin.
Uyab na ako. Unsa? Hi, tita. Nice to meet you. Oh, di ba miingon ko nimo? Nga wa kay laing uyabon, di si Jasmine lang? Oh, ma, unsa ba? Pasensya ka na, day. Pero karon pa lang, ingnon ta ka. Ingnon ta kang gaan nga wa ko'y gusto nimo. Ma. Sorry, Norin. Sorry sa neta po. Kinsa man tinas Jasmine. Oh, malang babae ang gusto nila para nako. Anak na siya sa among family friend. Unya. Unsaon man nga wa man sila gusto nako para nimo. Dili sila makabuot nako, Norin. Dili. Ikaw ang akong mahal. O kung makatigom nako, ikaw ang akong pagkaslan. Robert. You tell me you're in love with Ako. Pero bisan pa man, ako paghihapon ang gipili ni Robert. Og nang hinaot mi nga puhon, makadawat ra iyang pamilya nako. Ilabi na kay may umaabot naming anak. Dili magud mi gusto nga magpakasal, nga bugat sa ilang buot. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higala agi ni Nurin nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga regulahan. Sometimes. Sometimes I run so tired. Ang mong kaagi gibuhatan no doha sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papala sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanawon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.